Andam na nga mo serbisyo sa mabot nga barangay ug iska elections ang mugkapin sa 30,000 ka mga magtutudlo dinhi sa Central Visayas. Samtang mamahimo ra nga magpare-assign ang mga magtutudlo sa laing barangay kung anaay paryente nga magpapili. Sayra nato ang detalye sa akong report. Ang mga magtutudlo ang anaa sa frontline panahon sa piniliay ug sila usab ang manghilamos sa pagsaway, pagpangaway ug mga pasangil sa mga kandidato ug mga supporters. Busa gipaniguro sa Department of Education ug sa Commission on Elections nga maprotehian ang katungod sa mga frontliners nga moserbisyo sa piniliay. Usa sa paagi nga malikayan ang makatahap mao ang reassignment sa mga magtutudlo sa laing barangay kung aduna sila makabanay nga magpapili sa pwesto. In some cases wherein kung kaning mga teachera na sila relative nga mo run in that barangay, so ibalhin sila sa lain nga barangay. They really wanted to serve in the election. Gitugan usab ni Director Salustiano Jimenez sa DepEd 7 nga andam na usab ang matunghaan nga mao'y gamiton isip voting center sa barangay ug SK elections. Nangaayo na kuno ang may eskwelahan nga kanhi gigusbat sa katalagman. Hinuon aduna pay uban nga padayong gi-rehabilitate ug aduna usay gipangtukod. Majority of the classrooms na kuan sa una sa Odette, no, kay kasagaran repairs man yun. Ang eleksyon gikanakdang ipahigayon karong Oktubre 30. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.